So, hello guys! Diba? Like, charot. Bayot, sa karon kay magdala na pa ta granny man. Like, legit. Like, na-miss na ako si granny. Like, 3 days tawa nakita granny no. So, dapat gwapa nakakaroon granny. Of course, granny. So, wala may manghilabot ni mo granny no. Murag, nagwapa na guro ka granny. Murag, nagpa-facial na guro ka bayot. Like, murag, ready na ba ka sa Miss Universe or chares? Okay, Day? Chares. Okay, feel na ko. Ay! Hala, ready na siya sa Miss Universe. Oh, hala, legit. Lulula, murag. Hala, granny ko. So, gani mo madagan, granny. Oy, over naman ka, Day. O, kuhanin mong kuhan bakla. Granny, over na kay ka, granny. Like, murag nadagdagan imong pagka tigulang system, bakla. Like, granny na overdose ka, bakla. Okay, Okay, wala siya kita. Okay, wala siya kita, ha? Wala siya kita. Okay, okay, ni hunong siya, best. Oh, buta. Ay, wala. Okay. Unsa man ni granny ano ni mo? Agoy, bastos ka ha, chares. Okay, okay. Kuha na to ng engine. Ay! Okay, kuha na tong engine, bakla. Okay, marag. Okay, wala. Okay, guys. Puta, natumba, bakla. Titigi atay, di. Ah! Legit! Kinatumba, bakla. Like, legit. Kibakla na tumba like legit. Kibakla na tumba like chares. Dira granny pa dool dira bakla dira. Ana ba like ay nas permente lagi ko masangit dira ay la na over. Hala let's say chares. Chares. Okay na ilibro. Okay perfect. Okay na ilibro ha. Okay okay okay. Okay na ilibro. Okay. Daw, granny. Hello, Day. Sure. Okay, Day, i-place na to na bakla, of course. Okay, okay. Ay! Okay, dapat tiri ka bakla. Okay, sirado sa na to na, Day. Kaya murag padulong siya, best. Okay, perfect. Anak, best. Muanhira ba din ka diri, Day? Kay, aray, nahagbong iyang, Day, nahagbong iyang kuan, Day, legit. Say na, Day, wala. Okay, walay sulod. Diri Day dapat lami. Na. Okay, battery okay na lang ni girl. May na lang ni bayot kay mapuslan kaysa ning granny na di mapuslag ayo Day bisag unsa og bali-bali. Okay, legit. So, okay, ansay na dira. Ay, okay, part of the shotgun best. Love it. Okay, Day, dato ta karon sa iyang mga gamit Day kay daghan dali ra kay makita. Okay, hello Day. Okay na yan. Okay na yan. Ah! Alo, uy. Wala pa ba, ye? Overdose ka, granny, ay, like, legit. Mura magnaay kalagot na makagiun sa bayot. Granny, niingon raman ko, granny, nagwapa ka, granny, di ka mo accept na sa akong gi-istorya, gi-compliment na ka bayot, nagwapa ka, ma'am. Susag miingon kog maot, lain sad, masuko man ka. Susag miingon kog mura kag janitor, lain sad, let's say. Ay, okay, lalit siya bak. Day! Asa ka, granny? Oh my gosh. Like, oh my gosh. Bakla, legit! Why ang sakit was legit? Why ang sakit was? Oh my gosh. Si granny, bitaw no, kay na-over ka. Hyper, ay, hala, unsa may nakaon ni mag-granny, nakainom kag Milo? Granny, salty lang, granny, nakainom kag Cobra, granny. Hala, padulong na siya, girl, ara. Okay, di ta makita niya bayot kay nakatago man ta sa iyang mga hiwagang saan siya Day kahon chares. Muna sakit ni granny Day dili mo dayon og adto bayot. Nang ako dali adto granny. Saan kay na pag-open dira no? Kinaay gas lalitso nahagbong iyang kuan Day. Tinahagbong Day legit. Okay, dapat magawas siya. Kinakagawas na siya no, of course. Okay Day legit. Oh, sulod din siya ma'am kay nakadungog siya nilagubo sa iyang balay. Bayot ilagubo na chares. O ara granny diri granny o diri doy. Dapat magfiesta ta ri bakla. Okay. Okay, dapat nakaon na siya ma'am kay para lami ihang pagsulod para madalaga na siya pagawas Day mahimo siya 17 years old. Ara tara siya best. Kupahan mo Day. Uy hala Day. Kundi sulod dira Day kay gwapa kay ka Day dira ka bagay Day. Congratulations. Kinaay ko anatay cutting pliers. Okay. Okay, so legit.
Okay, so diri girl, ato sa ning putlon of course. O nayat siya bayot pero 30 seconds ra ma, mala grabe. Grabe naman yung 30 seconds. Uy. Grabe day, murag gadali man ka grane, murag over ka. Kinsa ni diri na IK? Ay ra. Ay weapon key karon. Karon ka grane kay matuhog jud ka karon. Tawa. Okay? Ikaw granny. Ay hala wait lang. Di ka magpabuang-buang na ko granny kay nakadala ko weapon kay bayot legit. Kay dai sa umpisa ng pasabog. Okay wait lang dapat natay ko ang diri. Okay. Ay let's see dai natagak dai. Let's see man yung mga gamit diri. Uy ngano matagak man na bayot. Kay dapat diri sa kagrani. Dere best. Kay kuan ako imong kuan. Kauna ko imuhang weapon key, of course. Let's see, lagi ni ay nga matag. Okay, bakla. Ready na ko, bakla. Asa ka? Dapat dirita. Dapat dirita halik parang, ana lang. Tiilo na to siya bayot. Okra. Katulog. Katulog, bes. Hala, di lagi mo talabang injection sa imuha, ay. Adza, gwapa siya, oy. Charis. Dili mo talabang injection sa iya bayot. Sa man agrani immune ka bayot. Okay, perfect. Okay. Ay, okay na. Kinana ala ay dagan day. Kimudagan man iyang gamit diri una unsa man ni bayot. Kira na grani kabuhig balik grani kay. Sobraan man kaday, chares. Kay unsay sulod diri bak ay labit na ni padlaki day. Opportunity na ni bakla padlaki like legit. Okay, abrihon na to ni iyang kuandre girl. There is iyang mahiwagang. Hala, let's see. Let's see ba? Oh my gosh! Like legit. Ay, what? My gosh. Granny, ayaw sa bayot. Ayaw sa day. Ayaw sa pag inabnormal ba day. Wala makagyon sa bayot. Kikuha natin ni bayot kigamit kay ni day. Okay, so i-place na nato ang kuan, of course. Okay. Dira sa kabakla. Okay. Ana sa dira, ma'am. Okay, patuon sa natin siya. Kinaan na siya bakla, no? So, kuha natin. Kitumba sa buang bayot. Marajog na jitaytok, eh. Grani na kay sakit, grani, no? Natagak, bes. Okay ra na. Okay ra na, bes. Padayon na, grani. La. Dali siya, oh. Dali ka, ma'am. Dali ka, bakla. Okay. Ay, gadali siya bayot. Halabit na sa man. Nailaki bayot. Gadali ka, ma'am. Ay. Okay. Stay put ra ka dala granny hay. Ayog lakaw granny kay di ka marilisan karon granny. Purpose ra ba karon? Chares. Okay, stay put lang ka dala bayot ha. Okay. Ana lang. Ana love it ang paglakaw. Okay. Oh, ana. Okay, wala natin niya nakitaan ha. Kay di na siya magngaw-ngaw dala bakla. Okay, ang okay ay code. Ay padlock code arat na. Kinaatay code ha, naatay code. Okay. Okay, atong next ano dira bakla kay diri ta magbanha-banha, ma'am diri. Okay, dira ta magbanha-banha bayot. Okay, dira ra na. Okay, dira ta magbanha-banha day of course. Manhiman na siya, ma'am. Daw be come on. Itlang hatag. Manhiman na siya diri bayot kinaay na kon siyang balay. Sa mana granny kalain ba nimo granny? Di makamuduol granny. Bastos ka ha, chares. Di siya bayot, like di siya muduol. Kinaay code, okay. Let's see lagi ni ay. Bakla! Legit! Taysa. Okay. Stay put lang ka bakla. Okay, stay put lang ka girl ha. Diha asa ka ma'am kay mo adjust ako sa imong invernal dire astang baho abat wala may general cleaning dire granny. Okay, so naad ara tara di ay arang hammer girl tara na hammer dire bakla. Kabanha ba ni tubiga oy? Chares. Kina remote okay. Say na adiri. Kay walay sulod.
Kung sa may naa diri gran na. Anak ba di magpabuang-buang. Lang. Okay na siya sa gawas, no? Okay. Go pag setting speed dira bakla. Okay, mahawat na ta. Mahawat na ta, let's see. Hala, uy, after ka gipagwapa bayot, masuko man ka nako, ma'am. Magpasalamat gani ka kay gipagwapa ka nako, ma'am. Wala, masuko man, hala. Masuko man bayot, di masuko, ma'am. Kay gipagwapa ra ba ka, Chares? Kung ning gwapa ka granny, kung ning gwapa ka bayot. Kinaay kuan. Lala, hila siya day. Hilasan ko niya bayot, Chares. Chares lang. Dili maukos. Giday gihilasan ko niya day ha. Ay. Okay, ako ni siyang linlangon bi. Okay, linlangon natin siya bayot. Oh, bayot nira ka, ma'am. Let's sila gini iyang okay. Dire. Kulbaan ang tanan. Joke na to, guys. Ay! Uy, syudi mo halok. Hala bang. Hala ba? Paralyzed. Hala day. Hala. Tabangin niyo si Granny, guys. Asang padlaki. Okay, nasa nasa garage yung padlaki bakla. Tara, asang padlaki. Natay padlaki bakla, of course. Kaya sa i-place na ay, buhi na din kabayot. Dali, ani mo mabuhi, oy. Dali ra kay ka mabuhi, Granny, ay, like, was char bayot. Let's see, naabot lagi ni Dre. Dali, naabot lagi dito ang kuan. Natagak. Nagunsa man ko, Dre. Unsa pa ba kung kaon, Dre, bayot? Wala ko nagdalag pliers. Okay, so, Cute lang ha, naay ko andiri bakla. Okay, so legit. Kay mo ato ta sa side bakla kay para na iyang mamang abnormalon bay pero di ta mahadlok. Di ta mahadlok dai kay gwapa ta. Kay walay sulod like legit. Kay wala po'y sulod no, salamat na lang dai kinsa may gabuhat aning Chares. Kay ay alam mo magtagbo mi sa iyang mama dai. Tay magkita mi sa iyang mama bayot mingon siya hello day. Kumusta ang panagat day? Ara day nadunggan na to iyang mama day no, waday. Rabakla yan. Ay. Over man ni iyang ay. Mulapos day. Over naman sa pagkalapos bayot like dako lang jud day kaday no like. Okay, tara iyang mama day. Kay bakla ipadayon imong paglalakbay day. Asa man ni siya padulong? Asa man ka padulong bayot? Wait. Matubang lagi ni siya balik ay. Kay walay sulod iyang balay tay. Noon sa naman iyong balay diri? Uy, kumusta? Okay pa ni iyong balay? Kinaata sa iyang tunnel diri day. Ganahan ko sa balay ni Granny kay na tunnel. Okay, let's go. Kilabet day, let's go bakla. Road to ano na ta day, matanaw tag Miss Universe. Chares. Grabe no, high-tech yang balay day kay na elevator. Okay, so napunta diri no, pero I choose one. Oh, diba? I choose one because one is the only one. Adza, Chares. Kay bakla unta wala siya diri bayot kay murag magtagbo. Ay. Ay, naa siya dato bayot. Kinaa siya dato, di siya kakita na ko bakla. Di siya kakita na ko bayot kay di ba siya gwapa. I know, dapat diri ko moagi. Kay diri ta moagi bakla kay you know, Charis. Okay. La bakla murag delikado lagi ko diri ay. Delikado lagi ko diri ay. Hala legit. Delikado akong buhay diri bakla. Let's check. Delikado akong buhay diri bakla. Like nafi-feel ko yung ano.
Nafe-feel ko yung galit ni Madam Chares. Okay, day, ora, day. Ikaw na ibasa, anak, day. Oh. Ikaw na ibasa, anak, bayot. Ano di ba mo basahon, day? As scary ba ni mo bayot? Chares. Kiday, hawa na diri, day. Kaya di na ta kakailangan, day. Day, hawa na diri, day. Wala na may kuwan diri, day. Lamaw, wala na may lamaw diri, bayot. Pwede na ka mo hawa, granny. Kaya manan mong, ano diri, day. Gilista na ta ka, day. Okay. Ayun. Ayun. Salamat. Salamat na lang day sa imong paghatag ani day, na appreciate kay nako day as in. Na appreciate kay nako bait as in legit. Kasi diri ta bakla ato nang itumba. Diri bakla. Kay ato tong simbolo ni iyahang ano best. I know dapat makuha na ko ang katungkuan. Okay, kuwaon sa di alang padlaki. Ay tara oh. Nganong bet niya mong shotgun? Mas bet na kung shotgun bakla kay like grabe ang atake, grabe ang effort sa paglupad-lupad ni Granny bakla. Pero ganahan mapugo tong insulin niya ba? Ayun. Kiday like grabe ang yung pag. Okay, so anak lang. Okay, balik na po ta bayot no, of course. Tumbaho na po to na to iyang kwadri dapat ma-distract siya bayot. Kay Granny dapat ma-distract ka Granny ha kay mura biya kag nang og Chares. Nakag na og pansat. Oh, dire Granny. Oh. Okay, so ma-distract man na siya, oh, di ba? Na-distract siya bayot, okay ra na day. Kira na ma-distract bayot as long as wala ka na stress. Chares. Kay kwaon ni na ay hala. Okay. Eh, dire bakla, Granny, ali dire bayot kay magpatayan ta bes. Dapat ay napabotox, adja pabotox. Adja botox siya, oh, hala, hawa dira biotic. Hawa dira hala gahi kag ulo ay. Gahi ka ha, warning ka. Ihapa ko ng bat sa imong na ihapa ko ng gidadala sa imong nawong ron, Charis. Kaya niya na ng playhouse, kaya pa natin na kompleto. Yung sinadiri. Ay hala na, ay hala buang. Okay, pasabog. Okay, pasabog. Okay, Granny, pwede na ka maduol, Granny. Ano ba? Ano ba, yot? Pwede na ka maduol. Ay, hilas ka ay. Oh, dira ba, yot? Bigaon man ka, Granny. Nung pagkabigaon, Granny, ilugar lagi ba, Granny? Dapat magdali ta bayot, kay dali ra kini siya mo respawn. Hala, let's share ay. Hala, gahi ka, day. Mura kag yawa ka banha ba? Hoy, mura magnangutot. Kidali ra ka na siya mo respawn bayot. Hala, oh. Wala siya, ma'am. Nya asa man ka Granny? Feel ko diri siya mo gawas, marag atake niya diri mo gawas. Arat siya day. Usam ni mong atake karon bayot, kagwapa ba nimo? Adsa. Gi-insulin oy, hala. Gi-insulin siya bakla. Ay sa ubos, ay dili oy diri man dayto. Okay, diri ta maagi. Diri ta mo agi bakla, legit. Okay, guys, so you know, mamaligya ba ta karon og ice candy bayot? Mo ni ang ganahan ni Granny day kana mag ice candy siya bakla ra. Hala, helas. Ulo siya na igo. Hala, dahila siya ay. Di wala tay bala. Sa may naadri bakla. Okay, later na day. Paspasa mo ani diri sa yawa tay ya. Libat siya bakla. Padayon imong pagkalibat, Granny. Libat siya bakla. Kaya hapit na nato makomplete, mabuo na to ang kuanday, hapit na to makomplete ang part sa shotgun. Ko katawa lang dira bayot kay matigididing lagi ka later part. I-enjoy sa na imong life karon, Granny. Chares. Kaya dapat magbana-bana ta diri sa Pekas bayot, diri bakla. Oh. Go lang bayot ipadayon. Kaya na ako'y kwaon diri bakla, diri man guro to.
Nawala lagi to ay. Lalit si asa man to. Lagi atay man iyang balay. Uy, kagubuon nun. Charis. Ay. Ladi, nawala ang par sa shotgun day. Katong naadiri. Nawala bakla. Nawala day. Like asa man niya gibutang. Like granny, asa ni magibutang granny sa imong capability. Yang balay bite kasi tingog-tingog ma mura jud nay gamay. Kiday like legit. Yang balay bite like sige ka tingog-tingog mura magiango-ango. Bakla like legit. Yang balay like sige ka tingog-tingog bakla hala tabangi. Kaya dali lang sa ta din while nag-wait na mo hawa siya bayot. Hawa na diri granny bi palihog kay tira ba ni maabri basin na ikaw man kung ibala diri ron chares. Kiday? Yawa day. Naday siya sa ako. Chares. Over ka granny oy, like scary kay kabayot. Like grabe day scary kay siya bakla. Like die, like legit. Scary pa ni mo bakla, oy. Kiwit lang, kabana pa ni tubiga, oy. Pahubsan ta ni ron, chares. Sigo pa ko ni granny para mahubas pa ni day. Yawa, lagi ni siya, oy. Nalagi ni siya gamay, day. Kaya anak lang. Kabanha, let's say, chares. Ano? Ano sa kabayot? Lamira ba kag kamot kay mura mag gika na mulkit chares. Wala di banha kayang tubig day. Wala grabe na over na jud ni ay. Gilet siya. Kay murag padulong siya. Ay, love it. Love it, granny, love it. Okay, so magbana-bana na pa tari bakla. Maadto man din na siya bakla. Kaya maadto tag playhouse, of course. Ala, let's say man iyang balay, oy. Over na iyang balay, doy. Okay, so anara na siya. Okay, nawala lagi tong asa to na ko nakitaan di, ay. Ay, murag sa second floor. Yes, of course. Sa second floor to na ko nakitaan. Maabri na madin ako ni ang kulang na lang madiani kay kuan. Sa second floor bakla diri atara. Karon ka granny. Like legit. Like walang kaba. Kay granny, so let's go dai padayon ng kalbaryuhan dai. Okay, anak lang. Okay, diva like chares. Okay, die. Ay! Ara dayo, hide and seek, die. Magka-seek jud ka ba like ka ng higihilantan. Okay, tumba na to ni bakla. Para lami iyang kabuntagon. Ay. Ay, hilahelas. Ara ay. Granny, magusto ka magka-seek, granny. Kanang hilantanon ka, ali diri bakla. Oh ha. Dapat dirita bakla. Gusto ka magkasik? Bayot. Gusto ka magkasik, bayot? Ara day gilantan na ka, mamhal. Ay, okay, 1 minute day ang kuan. Ang kuan ani niya day. 1 minute day bakla. Kiday 1 minute iyang ano no like
kusog jud day siya day, like mabuyong jud kabayot. Di lang ni buyong day. Kimo ato ta sa ubos day no. Kimo ato ta sa ubos kay kuha na to tong hammer day. Of course, kuha na to ning hammer. Ag ignag diri ka mo respawn kay na. Tok on jud ka granny. Okay, okay, love it. Kasi dapat ay duliton. Dapat kaniyang una. Kay kanang una granny ha. Go die granny, ali na diri die, legit. Kay grabe glagubos siyang martilyo bayot. Kay die mag-atang taniya bayot para mahimo siya ice candy ma'am kay naay nag-order. Okay, tara siya bakla. Okay, padulong na siya ma'am ara. Ayon. Buak siya oy, like legit. Hawa diri granny. Ay hala. Pasabog ka ay. Kay bayot hammer na may kulang na to bayot. Kaya tong kulang na lang kay hammer. Hammer. Kipahawa. Kay magawas na ta. Ay hala, master key di ay chares. Char lang granny, char lang. Kulang pa dig master key bakla. Kinapatay kulang master key para bang dito tayo tang inners. Nag-unsa man kada granny nagloling ka bakla. Feel ko ang master key nasa taas. Feel jud na ako. I feel it. I feel it bakla murag nasa taas ang master key. Nararamdaman ko ang kanyang Okay. Okay, naramdaman ko na ang kalbaryo. Ay, gusto ka may skin, di bakla? Kalimot ka bayot. Ay, wala. Awesome ako niliputon bayot. Nga nung gabuhat-buhat kaning balay ni mo di ka kasulod. Kinsa may ibutang ni mo diri bayot. Slenderina. Chares, Ed. Ed ko makigdulan mo granny. Period. Chares. Okay, so kwaon to na to para mahimo siya ice candy bakla. Para ma-feel po niya ang pagiging ice candy. Adza. Saan siya bes? Ay, shotgun. Kanya tong kwaon bakla. Okay, bakla, since magkagwapa. Butang. Kailang die, ali day sulod na die. Ready na kay kamahimong ice candy. Ara ay ice day ka bakla, ice rakad. Muna bait paglantaw pa lagi sa magitumban ma'am awan nahimo nung kag wa na. Paralyzed. Na paralyzed ka bakla. Hala day. Hala ni tuskig shod doy holo. Paralyzed ay. Paglantaw lagi si magiagian granny, wa ka kabalo na ay gwapa sa imong tungod, charis. Kias, okay na am guro diri. Okay, so atong gipangita kay kuan. Kimurag it lang. Kaya na na day. In case of musulod siya diri bayot, diri siya makakuan nako, ma'am. O diri granny oy mong pati mong CR diri granny na unsa na. Mo lagi paglantaw-lantaw lagi bayot awa adsa mura mag snowman, chares. Ali day tag ayon. Di man maglantaw good, papiling gwapa man, chares. Kiasang ay let's siya na. Wala natagak ko bayot. Natagag ko ma'am. Okay, ana ra na siya day. Ay no dapat perfect imong places diri bakla diri. Para dira ka man para mahimo kag atisa manalo. Imo ra bang gi-check ka kay gwapa daw ka. Kaya may ilan naman na din mag-aso-aso day. Ana ba? Diba kita na mo girls? Chares. Guys, kita na mo guys nag-aso-aso no. Muna ginatawag na nahimo siya ka ice candy. Dili ka tong ice candy na ibaligya. Ice candy na ilabay, chares. Okay, of course, diri. Sakay na diri no. Ay. Mo ko spider key bakla. Kiday like
Gadagan siya bayot, ga-jogging. Adza, jogging siya, oy. Sana all jogging, chares. Ay, oy, nada siya sa ubos. Ay. Ay, bakla. Wag akesh. Go, go, go. Bang buang. Let's see, kabutang-butang siya trap, ma'am. Mura siya correct. Granny, mura kag correct, granny. Kabutang-butang kag trap. Guwapa na ka, anak, granny. Pamati ni granny, guwapa na siya ato. O, diri man na siya moagi day, no. Okay. Dapat dira ka moagi, bakla. Granny, pamati ni mo, guwapa naman ka, diba? Adza. Pamati di ba ni mo, granny, guwapa na ka? Kisa ko na tong flyers, bakla. Kaya sa may naadiri. Karki to, karki. Karki bakla. Day karki bakla, like legit. Sa kay na-feel ko na dito ang master key. Or baka ba sinaadad to day, pasilip nga. Ay halat siya ka man, di man car. Ay dili kuan dira bakla. Maot man best, maot kay kag. Okay. Oh, himas tag ice candy karon bakla. Go die, tunog na die. Ay! Naging ice candy ang bakla. Feel ko mauna jud ni the moment of truth. Ay, melon. Hala, kabalo ko sa melon. Unsa ni siya? Okay, kabalo ko unsa ni siya, girl. Kuan ni siya bakla. Kuan ni siya, day. Master K, legit. Master K ni siya, day, no? Okay. I know, right? Asa pa may lain ng gagmay na kuan, day. Master K na nabayot. Ay, let's ship use. Ay, hilas, ay. Hilas siya bakla, kina. Ay. Pius iyang gihatag day kaway batasan. Kaway batasan ni mo granny, guwapa kay ka granny, imagine kong gipahago-hago. Inana na ka nako granny. Tuon ako timong mama ha. Kiasa man to diri ang kiasa tong kuan diri. Hala, nawala ang kuan screwdriver. Gikuha na pa sa buang. Tara di ay. Tara day bakla, like legit. Bakla, gikuha niyang screwdriver, no? Ay, screwdriver ang kuan. Over naman na iyang mama, oy. Grabe, permintin lang dyan makita sa iyang mama diri bakla. Ay, grabe. Over man na iyang mama. Over na talaga yon. Ano yon? Nakikita ko talaga natutulog siya. Ang ina! Bakla! Abi man ako natulog na siya bakla. Daw be? Ipadayon. Correct. Ipadayon na bakla. Correct. Ani diri bakla. Feel ko yung mama dili madalag ko ang joke. Okay? Okay ni diri no. Karon master key ara guys. Natay master key. Ay. Lahelas iyang mama bayot, legit. Karon kinanatay master key bayot like makagawas na ta ma'am. Makagawas na ta bayot. Pero before ta mo gawas, dapat si Granny ito sa siyang kwanon. Before ta mo gawas day, dapat si Granny. Dapat nakakulong muna siya. Granny, makulong ka muna, Granny, ha? Okay, tara, padulong na siya, girl. Okay, before ta manggawas, dapat makulong sa kasi mong ano, dire bakla. Oh, padayon.
Kay ana lang day. Bye, Granny. Sana all guwapa na lang jud kay ka, Granny. Ipadayon imong pagka syarikatla bayot. Ara. Ki makatakas na ta, day. Like legit. Kay nakatakas na tabakla. Ay! Guwapaha, oy. Like legit. Saan man imong balay, Granny? Wala man ay bintana, Granny. Butangi po nagbintana, Granny, oy. Ay! Over naman yan, Granny, oy.